Hello guys, good morning. Good morning guys. Good morning. Di ako karon guys nagvideo sa akong tanom. O guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel guys, please subscribe Catalina Arts. Muna bago na akong tanom din guys. Bago na akong tanom. Magsagol-sagol lang ni siya guys sa akong tanom. Ito dito ang tawong. May batong po dito guys, may batong na akong gilapat guys. Kaya siya diha guys tangkong. Na siya ang katangkungan ako guys. Oh. Yeah guys. Giibanan ako guys, kaya nag-harvest ko karon. Kaya may himpalit og 20. Diba guys, kung wa mo sudan, dali nindot og lami kay kaunon ang tangkong nga utan. Kasi ganahan mo palit guys, please PM. Og tuapoy gaway guys, utanonon. Og di ay tanglad guys, daghang kay kog tanglad. Ta dito guys, oho nakalinyada akong tanglad guys. Na diri guys. Oh. That's a good guys. Sana kan. So, walang akong pagtanong guys, latang guys kay pero din katawungan ni siya ng taong guys. Mo ni siya din ako ang tanom. No. Oh, hapit na po ni siya guys, mamunga. Kuntang tawong. Dadi rin hulagtog na ko guys. Yung hulagtog guys, namuwak na. Kadamo na ko ani nakakuha. Na guys. Oh guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arts. Like and share and comment. Og dira lang ko to guys ang akong vlog. Bye bye.